Mayong hapon, kanatong tanan, pag-usab mga igsoon ko ni Kristo. Maigsoon karon man ang ikaduhang Domingo, nining atong pagsaulog ni Santos nga Misa, kaduhang Domingo sa Kwaresma. Ug nini maigsoon sa pagsugod, sa akong pagsugod sa akong pagpaambit diya kaninyo sa atong mga pamalandong karong Domingo gikan sa pulong sa Dios sa atong mga pagbasa labi na diya sa atong ebanghelyo. Ako unang hisgutan ang kamatuuran diya sa pagtuo sa Buddhism. Ug matod adunay tulo ka kamatuoran diya kanila. Una, nga diin para kanila ang kinabuhi, life is full of pain and suffering. Puno sa kasakit, puno sa pag-antos, o gani para kanila, life is suffering. Ang kinabuhi, pag-antos, pagsakripisyo. Ug busa, pinaagi ni Ana. Kung ang kinabuhi, pag-antos, pagsakripisyo, dili man layo diha sa atong makita, sa atong katilingban, o gani mismo sa atong kaugalingon, diha sa atong banay, sa atong pamilya, o sa katilingban nga duol naa kita karon. Makita nato nga dunay atong mga kaigsuonan nga nagsubo diha sa ilang kinabuhi. O gani dili sa atong nasod kasamtangan nga panghitabo diha sa panagbingkil, panag-away batok sa Russia o sa Ukraine. Luoy kayo ang mga refugees, no? Nagbakwit tungod sa maong gera, pag-antos, pagsakripisyo. O kung soroy kita, gani adunay mga kabataan nga muramang wala na ilang ginikanan nga dagatiman kanila. Pag-antos, kasakit. Musoroy kita diha sa hospital. Atong makita nga din dunay mga igsuon nato nga nag-antos diha sa mga sakit nga ilang nahiaguman, nga ilang nasinati, dinis kalibutan. O gani ang mga pamilya nag-antos o nagsakripisyo sa pag-atiman, sa pag-una-una, kung matambalan pa ba o ang makadugang sa problema mao ang kadako sa gasto. Uban pang klase sa pag-antos o pagsakripisyo o imahe nga atong makita diha sa katilingban. Makaingon man kita, yes, Buddhism nga pagtulunan adunay kamatuoran. Life is suffering, ang pag-antos. Gani diya sa pamilya, kinsa may pamilya nga perpekto o wala nakabati, nakasinati o pag-antos o pagsakripisyo. Labi na katong nasa nagtrabaho, nagsaka na karon ang gasolina, usaman ka na kapag bati di sa pag-antos o pagsakripisyo. Ang uban mag-ingon may pang magbike na lang, magbaktas, o gani sa pagpadulong nako dinhi o sa pag-antos o pagsakripisyo ng traffic diha, giayo ang dalan. Pag-antos o pagsakripisyo. Ang amahan o inahan di atubangan sa ilang mga anak. Mahal na ang mga palaliton, nagpabadlong pagyod. Ang ilang kabubuton lang ang ilang giunahuna o dili ang kabubuton usab sa ginikanan. Ang pag-antos o pagsakripisyo dili halayo kanatong tanan sa kinabuhi nga atong gipuy-an sulod ning kalibutan. Second, ikaduha nga kamatuoran nga mao ang pag-antos o kining sakripisyo para sa mga Buddhist. Suffering comes from desires. Ang kagustuhan, ang gusto nga makabot sulod sa kinabuhi. Kung ang tao nga nangandoy, nga adunay pangandoy, nga makabot niya kining butang,
ug kung ang panahon dili mutugot kaniya nga maangkon niya ang iyang gipangandoy, unsay mahitabo? Mag-antos siya ug magsakripisyo. He or she ma-disappoint, ma-frustrate, ug di na ginahan nga maningkamot. Para diha sa usa ka sa philosophy, matud pa ni philosopher Albert Camus, a French philosopher, in his myth of Sisyphus, nga si Sisyphus sigig pas-an anang lingin nga bato. Pag-abot sa tumoy, pointed, mahulog yapon iyang gipas-an nga bato nga lingin, mobalik na pud siya. Para kadiya, life is absurd. Walay kahulugan, walay meaning ang iyang pag-antos ug ang pagsakripisyo. Ug pinaagi ni anak kay nangandoy man siya nga mapabarog niya ang lingin nga bato diya sa pointed nga area. Di gina mo barog, maligid gihapon ang bato. Busa siya nag-antos, nagkagot siya ngipon na problema nung pag-ayo. So, kung atong tanawon usab diha sa atong kaugalingon, ito na kita'y mga panghandoy sa atong kinabuhi. O gani, masama sa usa ka bata, kung dili mahatag ang iyang gusto, no? Unsay mahitabo sa bata, maghilaka. Kung dili hatagan og dulaan nga iyang pangayoon, mo bitong uban ginikanan, kung magsuroy og mall nga walay ikapalit, walay igong budget, ibilin ang mga bata. Usaray solusyon para mapaigo ang budget, ibilin ang mga bata. Kay unsay makita ni anang mga bata nga gagmay, ila ka nang hilakan. Say maulaw, mapalit na lang, mapugos kay maulaw. O wala na ikapalit sa angay nga paliton. Diba? Kung dili makabot ang gusto nga kabuton, maproblema, ma-frustrate, ma-disappoint. So maigsoon, adunay kamaturan according diya sa Buddhism. Suffering comes from desires. Ang panghandoy, ang pag-abot sa kalibutanon nga mga butang. Ikatulo, para sa mga Buddhism nga panglantaw diya silang pagtulunan, to get rid ni anang dili malipayon nga kinabuhi, to get rid di anang pag-antos ug pagsakripisyo na dili mangandoy, dili magkabot sa mga butang nga dili makabot. Nan kinsaman kanato ang walay pangandoy. It is as if that we cannot really deny ourselves to attach sa mga butang nga atong gipangandoy. Nangandoy kita, maskin gamay nga butang ug dako, doon na kita'y pangandoy. Nan sa panglantaw sa Buddhism, detach yourselves from your desires in order to get rid of all diyan ang pag-antos o pagsakripisyo. Doon ay kamatuuran, mga igsoon ka ni Kristo, na pagpangutana sa kaugalingon, nganong nag-antos man ko, nganong nagsakripisyo man ko, pagsunod-sunod ni ining tao, nga akong nagustuan, apan sa katapusan, dili ko higugmaon. Solusyon, pasagdan. Di ko mangandoy, ngita og lain. So, adunay kamatuuran para kanila. Apan mga igsoon ko din ni Kristo, capsulize, put into capsulize ni ang ilang pagtulunan, matod pa nila, yes, life is suffering, world is evil, world is bad.
ang kalibutan, dautan, source of evil para kanila. Kay lagi sa kalibutan ang gihatag, ang iyang ginahatag kanunay sa katawhan nga lumulupyo. Mao man ang kalibutanon nga butang. Nan kinsa may nangandoy nga dili kalibutanon nga butang nga ang tao lumulupyo man sa kalibutan. It's a contradiction. So mauna nga para kanila limtan ang kalibutan kay kining kalibutan usa ka dautan, source of evil. Apan mga igsoon ko ni Kristo, ang Kristohanon nga pagtulunan nga maoy gihatag kanato diha sa atong Dios para kaniya ang kalibutan dili dautan. In the beginning, God, ang Ginoo, nagbuhat sa kalibutan nga maayo. Pagbuhat niya sa kalibutan, maayo. Busa. Salvation. Ang pag-antos. Ang kalampusan is gain not by escaping from this world, but struggling within this world. Dili sa pagpalayo sa kalibutan, kundili atubangon ang problema, ang pag-antos o pagsakripisyo, uban diya sa pagpaningkamot nga makabot ang mga butang nga angay kabuton. Ug unsa may atong kabuton ang atong kabanhawan. Mao na ang punto sa atong ebanghelyo karon. Nga diay mga igsuon ko ni Kristo, si Kristo sa iyang pagkausap sa iyang panagway, it is a foretaste, glimpse, mauni ang mahitabo nga adunay pagkabanhaw apan atong bantayan o atong hinumduman nga iyang mga apostoles, si Pedro, si Juan ug si Santiago, ug labi na kini si Pedro nga miisugon kaayo maguna-una gayod. Siya miingon, maayo kay naa ta diri Jesus. Magtukod kita diri og templo. Usa para kanimo kang Moises o kang Elias. Para kaniya ang kinabuhi hayahay. Ang kinabuhi walay pagsulay o pag-antos. Puro kahayag. Yes, si Kristo ang kahayag. Apan tungod kay naa pa sa kalibutan. Si Kristo sa iyang pagkamatinud-anon sa iyang amahan sa misyon nga gisangon kaniya. Nga mao ang pagpangluwas, dili mahibulag ang pag-antos o ang pagsakripisyo diha sa cross. Si Kristo nga nahimong tao, dili ang ngayan nga mahilayo sa kabahin sa usa ka tawo ang pag-antos ug pagsakripisyo. Busa miingon si Jesus, mamalik kita. So para kaniya, atubangon nato ang kangit-ngit sa atong kasinatian. Atubangon nato ang atong pag-antos, ang atong pagsakripisyo. Uban di sa pagsalig o pagtuo sa Dios. Usa nga nakapahatag sa kalig-on ni Jesus diya sa pagpadayon sa iyang misyon, sa pagkamatinud-anon, ang pulong giingon sa amahan diya kaniya. Kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamatian ninyo siya. Assurance alang kanatong tanan. Nga di ay ang atong pag-antos, ang atong pagsakripisyo, kung dili nato ibutang diha uban sa presensya sa atong ni Kristo nga Dios, dili kita makalahutay.
dili kita makalampos. Atong ibutang diha ni Kristo. Ang atong pag-antos o pagsakripisyo is an act of participation diha sa pag-antos o pagsakripisyo ni Jesus aron makabot ang kaluwasan ug ang pagkabanhaw. Sa konkreto nga pagsabot niining ang pagsakripisyo o ang pag-antos kabahin sa kinabuhi aron adunay kalipay. Ang usa ka estudyante nga nanghandoy nga mahimong professional someday, nga mamahimong usa ka maayo nga professional o gusto niya makabot ang iyang gipanghandoy. I-detach ba niya? Wadon ba niya iyang pangandoy? Aron maangkon niya? Dili. Ipadayon niya iyang panghandoy uban sa pag-antos o pagsakripisyo aron kung makabot niya kini adunay kalipay. Kana ang gipaklaro sa atong Ginoong Hesukristo sa atong pagbasa sa Ebanghelyo ug niining panahon sa Kwaresma. It is fitting for all of us, mga binunyagan o mga sumusunod ni Kristo. Nga unta, ang atong paghinulsol sa atong mga sala, usa ka pag-antos o pagsekripisyo sa atong tawhanon nga kinabuhi. Nganong pag-antos man o pagsekripisyo, tungod kay dili man kabubuton sa kalibutan nga kita mag-antos o magsakripisyo. Ang giingon nga mao, ang pag-antos o pagsakripisyo kabahin sa atong pagpuyo uban diha ni Kristo. So maigsuon ko din ni Kristo ning panahon sa Kwaresma. Unta diha sa atong pag-ampo, sa atong paghinulsol sa atong mga sala ug sa pagbuhat sa kaluoy ngadto sa atong maigsuon usa ka pag-antos o pagsakripisyo alang kanatong tanan atubangan sa Dios aron sa katapusan mahatagan kita og kabanhawan uban diha kaniya. Og kini atong pangayoon kanunay ang grasya sa Dios nga diya sa atong pag-antos o pagsakripisyo siya mag-uban kanato aron mahatagan kita og dugang kusog ug mahatagan og kahulugan ug dakong bili ang tanan natong pag-antos o pagsakripisyo. Amen. Palihog manindog ang tanan. Karon atong bag-on, atong gitukon ang atong pagtuo, nagatuo ko sa Dios nga mahal